mga buking handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa imong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Uy, nga naman ka, ayos sa. Okay, alauna 43 na sa kapunon, padayon kamong naminaw sa atong tulmanon, mga buhing handuman-duman sa mga awit. Okay na pa, ay kilabti. Kuyawan naman siya. Milayat ako ang bed. Dito ko ang gawas. So, nag-relive ta kay sub ginibalik ang live block sa Facebook, no? So, katong mga nakauna na og view, chat, message sa tong Facebook live, ako yan ang basahon unya, ha? So, yun yung punto ato ng sugda ng paghatag o kinabuhig pagtagad sa unang swatampo karong hapuna. Gikan kini sa atong letter sender. Matud pa ni Ken, usa kini kasiman. Angay ba nako nga respetuan ang decision sa akong fiancé nga dili sa gyud magpaana-ana. Oy, ana-ana ha. So atong paminawon ang kasantian ni Ken. Ever there is Ate Diden. Sugo sa man kamatasan, maayong hapon nga na kanimo Ate Diden. Mayngon masab sa mga suki nga mga tigkamanaw, suki nga mga magtatambog magtalambag, nining lanog og pinaminaw. Paborito, kinaham na mong tulmanon, usa ka matulunanon, matulukibon, a very inspiring program. Ang mga buhing handumanan uban sa mga awit. Nangahas ako sa pag-share sa akong suwatampo karong hapuna sa imong tulumanon at ididin. Sa akong pagtug pangandoy nga malamdagan, matagan og maayong pagtagad, makahinultul ko sa akong problema. Pinaagi sa mga tambag, gikan kanimo ate, og sa mga suking magtalambag sa imong tulumanon. Palihog ra gyud itago ang akong pangalan. Usa ko kasiman ate Diden. Tago alang sa pangalang Ken. Aduna ko'y fiancé ate. Din mukabat og almost 2 years na ang among relasyon. We're very close. Gawas sa usa ka tuig kape ng among relasyon, suod magud kaming barkada kaniadto. Nakaila na kay ko niya, og nakaila na usab siya diri kanako. Pinangga man nako siya at Diden. Kini siya, lahi ra gud kini sa mga nangagi nakong girlfriend. Nga kanabang sociable, liberated, o pagay mag-una-una. Kini nga akong fiancé at din ambot
hilasan gud siya. Ilabinag magpalambing-lambing ko niya. Muto ka ba ati din? Siguro ang uban mingon madahan o wala jud. O gani mao ni ang akong problema nga akong gi-share karon nga puna. Nga napagoy mga babae nga dili ganahan. Nga magpahilabot. Nga mag-una-una. Ilabinag wala pa makasal. Siya ang akong fiancé ati din. Wa jud ko nakahilabot niya asin ang anaa sa ingunahuna. Isip lang mas kiss, halog, gakos. Pero more than that, maglisod jud ko ati din. Dahil panahon nga ako agyod siyang gihangyo. Hapit na unta to pero nibalibad gud siya. Nga magpaggamit na ako. Bisan pagani atong uyab pa mi nga mga hot na hot pagyud kaming ni atong mga panahon nate. Unta, murag second boyfriend man ko niya. Ang iyang first boyfriend, iya lang tong gi-count tungod kay iya manggi sugot. Pero og but hunahunahon ako gyud ang una niyang boyfriend. So experience-wise wala gyud ati din. Usahay gani ati din inig maglakaw mi makakita siya nga grabe kaayo ka close or gahalganay. Ang duha ka mga binuhat nga manag-uyab, ini siya kay lasas mga bata. Ay bata pa gani kay lasilas na. Mo siguro mga ginikanan ani. Ingon ana siya ati din. Wala man hinuon ko yung mga naobserbaran. Kay ma-feel man gud nako nga ako ra ang lalaki sa iyang kinabuhi. Gani wa man sad ko nakamatikod ati din nga angay na kong pagadudahan ng akong fiancé. Siguro wala gyud ni siya ma-expose sa ato ang mga panghitabo sa atong environment sa pagkakaroon. Or magpalahi ba hinuon ni siya ikumparar sa mga batan-o nato karon ati din. Kay she's running 24 years old. Ako di, ready na gud nako siyang pangasawon. Apan tungod sa ako ang panginabuhi nga usahay adunay panahon nga pagakuyawan ka. Ilabi na kay bisag batan-on ko ti diabetic ko. Unya diha to'y panahon nga wala dan ko makabiyahi. Kay pa medical ko wa ko kapasar. So siguro angay pod nga kana bitaw nga i-consider na ako'y tinigom pero dili kayo as in daghan at din. And besides, ginerespeto man ako ang ihang desisyon. Kay lagi gentleman man kita. Dili sad ko mamugos niya. Apan usahay at din, siguro, kana bang ang akong gana, panahon nga mag-akuyog minduha, panahon nga manginit ang among tagsa-tagsa ka mga lawas at din mapungan gyud. Kaganahan jud unta ko nga maangko na siya sa hingpit. Samot na kay mag-uhay pa kong nanaog sa barko te. Siyempre normal nga sa usa ka lalaki mangita gud ni anang butanga. Apan dili gyud ikahatag sa kong girlfriend. Usahay makaingon biya ko mapulan ako. Usahay excited kong makakita niya pero usahay
Mura sa gihapon, wala man gihapon. Makalagot ba? Nay panahon nga maglalis mi mahimong dako. Gamayng bikil. Tungod kay gisapot nako ati Deden. Apan nahisilsil sa kong alimpatakan nga sayang. Panagsara ko kagitag babae ng ani. For sure ko nakita nga sa una ate, mabiling sa balay. Hindi mahilig laag barkada. Og nakasiguro kung dili guni mangitaglain sa panahon sa makatuigan na malayo ko niya, ilabi na sa panahon sa kong trabaho sa akong biyahe. Sa mo po ni ang nakabukas sa akong mga mata o sa akong panghuna-huna at ididin. Nga kining bayana ikabilin yun ako sa balay. Angay ba na akong respetuan, paaboton? Nga ikahatag nga sa akong girlfriend, kining dugay na usab na akong gipangandoy. Nga maangkon ang iyahang pagkababay o maangkon sa hingpit ang iyang gugma. Mao ni ate din ang nakalibog nako karon. Ang nakahatag nakong problema. Sa mga naminaw karon nga mga lalaki, siguro makaingon mo nga kung ako paana, di jud ko mag-agwanta. Ilaban na sa status, nako ati nga siman ko. Pero kinigining love o respeto kinahanglan gyud nga atong ipatunhay sa binuhat nga atong gimahal. Salamat kanimo ate sa imong paghatag ug makano na yung pagtagad sa mga suwatampo nga mahiabot sa imo ang programa. Magpaabot ko sa imong tambag kining tanan gikan ni Ken dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaugong pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung bus nga alaga kinahan higala sa kanginan nga si Ate Diden Gatchayan. Manamilit ang magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.